Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kasultihan mo, ug luwas ako sa kasalanan, sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, pungang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agapon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangitngitan. Paglaom ka, O Kristong madaogon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Mayong buntag mga igsuon, dalaygo ng Dios tungod sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi o sa iyang walay pag-undang nga pagpakig-uban kanato hangtod niini nga panahon. Diya sa atong pagsimba kaniya. Sa bisan ingon niini nga pamaagi, busa itimbaya ang tanan nga nagasunod kanunay niining maong panimbahon. Atong mga kaigsuonan nga anaa sa ilang panimalay o kadtong anaa sa layong dapit, labi na kadtong tuwa sa gawas sa Pilipinas. Ang Dios magauban kanunay kanato bisan pa sa atong panimbahon karon. Usa atong andamon ang atong mga kaugalingon pinaagi sa pagpamati nato sa pasiunang. Andamon ang atong kaugalingon alang sa pagsimba sa atong buhing Dios. Tawag sa pagsimba kinutlo sa Salmo 100:1-5. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanan nga katawhan. Simbaha nga malipayon ang Ginoo o panuol kamo kaniya. Uban sa malipayong mga awit. Ilha nga ang Dios ang Ginoo.
Siya'y nagbuhat kanato, o kita nga iyaha. Kita iyang katawhan, o iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo, o pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang puloy-anan, o dayga siya didto. Pasalamati og daygi siya. Ang Ginoo maayo mulumtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamaunungon hangtod sa kahangturan. Simbahon ng hari sa katawhan, ang Diyos nun magkumawit unta, atong magbalantay kalasag siya, sa dakong himaya ang puloy-an niya. Maghisgot kita sa grasya niya, nasuluban siya sa silang dako, ang dagom mamitmit sa lakyan niya, sa pako sa bagyo siya naglupad. Sa imong pagbantay o pagtagad, way pulong tawhanon makasaysay, sa bukid, sa patag, sa dagat usab, sa init ug ulan niamyon kini. Mahuyang kaming anak sa abog, kanimo kami nagsalig karon, dayon ug malumo ang kaluoy mo, among magbubuhat manunubos pa. Magampo kita, dalaygon ka o Diyos sa nga tanan, Ginoo ug manluluwas sa among kinabuhi. Salamat sa higayon nga kami makasimba o makadaig sa imong kaayo, sa espiritu o kamatuoran. Andama ang imong katawhan sa pagpamati sa imong pulong. Dihugi sa langit nung kaalam ang imong mensahero, aron makakaplag kini og luna sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Salamat bisan pa sa kinabuhing madagayaon, taliwala niining pandemya. Ikaw gayod ang among dalampanan sa tanang higayon, og walay makulang. Puna kami sa imong grasya ug kaluoy. Sa ngalan ni Hesus nga atong manluluwas. Amen. Maayong buntag mga igsuon sa atong pagpamalandong duyog niining 118th anniversary sa UCCP Crossroads Congregational Church. Tuguti nga akong basahon gikan sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus sumala ni Juan, kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 14. Pagkahuman ni adto, mitabok si Hesus sa linaw sa Galilea, nga gitawag usab nga dagat sa Tiberias. Daghan kaayo ang katawhan nga misunod kaniya tungod kay nakita nila ang iyang mga gibuhat nga mga milagro sa iyang pagpangayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa bungtod ug didto ng lingkod. Hapit na niadto ang pagsaulog sa mga Hudiyo sa piyesta sa paglabay sa anghel. Sa pagtan-aw ni Jesus, nakita niya ang daghang mga tao nga nagpadulong kaniya. Busa, mingon siya kang Felipe, asa ba kita makapalit o pagkaon aron makakaon kining mga tao? Mao kini ang iyang pangutana tungod kay gusto niya nga sulayan si Felipe.
Apan sa pagkatinuod, may plano na siyang daan kung unsa ang iyang buhaton. Mingon si Felipe kaniya, sa kadaghan niini mga tao, bisag gamay lang ang atong ihatag nga pagkaon sa matag usa kanila, ang 8 ka bulan nga sweldo sa usa ka tawo kulang pa nga ipalit. Apan mingon ang igsuon ni Pedro nga si Andres nga usab sa mga tinun-an ni Jesus, may batang lalaki dinhi nga dunay 5 ka buok pan og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini sa kadaghan sa mga tawo? Mingon si Jesus, sige, palingkura ninyo ang mga tawo, daghang mga balili niadtong mga lugara, busa ng lingkod ang mga tao, ang mga lalaki lang mikabat ng daan sa mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan o gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod ngadto sa mga tao nga nang lingkod didto. Mao gihapon kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nangaon kutob sa ilang gusto. Pagkahuman nila og pangaon, mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, tiguman ninyo ang mga sobra aron walay gayoy mausik. Busa gitigom nila ang tanan nga sobra ug gikan sa 5 ka pan nga gipakaon sa mga tawo, nakapuno pa sila og 12 ka bukag. Pagkakita sa mga tao ni adto milagro nga gibuhat ni Jesus, mingon sila, mao gayud kini ang tinuod nga propeta nga atong gipaabot nga muanhi dinhi sa kalibutan. Tapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Psalm 46:10. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God.
Happy anniversary, United Church, Crossroads Congregational Church. Daghan ang nangangha kay nganugong 118 years old na ang UCCP Crossroads, pero ang UCCP 73 anyos pa. Nganong mas tigulang man ang local church ka sa UCCP. Tungod kay kung atong balikan kadiyot ang atong kasaysayan ingon nga simbahan, kini nga simbahan UCCP Crossroads Congregational Church kabahin siya sa earlier union nga ginganlan og United Evangelical Church, who was part of the earlier union usab nga dunay tulo ka grupo nationwide nag-usa didto sa Malati UCCP Ellenwood, wa pa UCCP. Og nagkasabot 1948 May 25 to 27 nga tawgon nilang ilang kaugalingon nga UCCP. Pero ningon sa ilang kasabutan nga ilang ipreserbar ang heritage of faith o ang propiedad sa kada denominasyon nga ning apil ni adto nga panaghiusa. Nga ilang gisabutan nga sa ilang panaghiusa ang rason ni ini tungod kay ang kada usa ni tuo kang Kristo nga ilang Dios o manluluwas. Ug tungod niana mga igsuon, nitunhay ang UCCP sukad 1948 hangtod karon as United Church of Christ the Philippines. Nitunhay usab kini nga simbahan as UCCP Crossroads Congregational Church. Of course, nabago ang iyang ngalan, gusto niyang i-reclaim ang iyang dynamic heritage ug ang iyang congregational tradition. Just to tell the world that this church is one of the oldest congregationalist church in the Philippines. And in fact, Reverend Black started the Congregationalist mission in Mindanao. And this church is just one of those churches that he started with his heritage as a Congregationalist. We're thankful to God for those people nga iyang gigamit sama ni Reverend Black o uban pa nga mga early missionaries o katong mga Filipino pastors who continued the work and faithfully continued in following the mandate of the Scripture. Today, in our celebration, I would like to emphasize more on how are we or unsaon nato sa pag-respond ni ining pandemya nga nagapanghitabo kanato o nagahulga sa atong pagtunhay sa kalibutan. Kapin na tuig nga kita sa UCCP Crossroads, wag kita makasulay og abli og balik. Dihay atong attempt last June 1, first Sunday, karon nga ecclesiastical year. Panwa ta makadayon tungod kay duha sa atong pastor na igo sa COVID-19. Og tungod ni ana hangtod karon anaa man ang desire nato pandili pud ta gusto nga mahimo kitang spreader sa virus. Busa man ang fear og ang kasibot naa og nag-ilog siya nga unsay atong himuon. Many of our church leaders is saying we should not. But some of our church leaders also is saying, I think it is time. I would like to believe, as your pastor and one of your pastors of this church, let's listen to what the Scripture is telling us. Let's ask the Lord. So let's pray. Father in heaven, on the 118th anniversary sa UCCP, Crossroads Congregational Church, kauban sa iniusang panimbahon sa Metro Davao, Ginoo, itugot nga mamalandong kami sa imong pulong nga imo kaming dasigon, hagiton, o nga magmaisugon kaming mo responde ni ining among panahon unsay among himuon sumala sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Ang World Health Organization, mga igsuon, madtong miaging tuig nagdeklarar nga dunay pandemic. Human adto nga deklarasyon, atong i-shortcut kay tanan ta suhito na niini, dagay simbahan na siradan, dagay mga programa na undang, dunay atong mga ministeryo nga wala ta kahibalog mag-unsa kita. Last year we started in September, kung wala ko masayop, kini nga simbahan ning venture siya og Sunday School virtual. Ang atong simba po ning venture ta og virtual worship. Ug daghan sa mga local churches matud pa sa binisya nga terminong nawerla sa himuon. Scripture tells us nga especially unsay maayong response sa panahon nga dunay panginahanglan. Tuguti nga akong labason ang nahitabo niadtong 1527 nga dunay Black Plague nga nahitabo. Og niadto nga panahon si Martin Luther gipangutana siya sa usab ka pastor, hinan siya, unsay himuon nato, sakto ba sa usa ka pastor o sa usa ka Kristiyano, sa usa ka magtutuo sa Dios nga muikyas kita og dili kita mo manginlabot ni ining Black Plague. Unsa may Black Plague, no? Halos ang kabalo mo ang Black Plague ning kutlo o katunga sa population sa Europa niadto nga panahon. Katindiganan na nga matay. Og niana nga context ang pangutana, insakto ba sa simbahan o sa pastor o sa mga Kristiyano nga muikyas di ta manginlabot ni ining hitabo sa Black Plague. Ang tubag ni Martin Luther ing ani akong basahon sa English nga version, hubad na pud ni gikan sa iyang pinulungan. Matud pa sa English version, I shall ask God mercifully to protect us. Then I shall fumigate, help purify the air, administer medicine, and take it. I shall avoid places and persons where my presence is not needed in order not to become contaminated, and thus, perchance, inflict and pollute others, and so cause their death as the result of my negligence. If God shall wish to take me, and so cause He shall surely find me, and I have done what He has expected of me, and so I am not responsible for my own death or the death of others. If my neighbor needs me, however, I shall not avoid place or person, but will go freely as stated above. See, this is such a God-fearing faith because it is neither brash nor foolhardly, and does not tempt God at all. Kita, ingon nga mga Kristiyano, matud pa mainampingon, apan dili mupundo. Mabinantayon, apan mupadayon sa pag-alagad. Mapugnanon, apan dili kita mapugnan sa pag-abanti alang sa katuyuan sa pag-atiman sa uban. Tuguti nga akong kutloon ang usa ka statement ni Pastor Romy de la Merced, ingon siya, I'd rather die in the field serving the Lord than die in my office. It's the same die. O di ba? Patay ka dito nga nangalagad sa gawas, nagsulti sa ebanghelyo, o namatay ka sa imong opisina kay nahadlok ka o nagpundo ka o nagpuyo ka, pareho rang pataya. Pero mauni, sigurua nga dili ka mahimong spreader, sigurua nga dili ka mahimong mo'y nagdala sa contamination alang sa uban. Dili ikaw may hinungdan sa ilang kamatayon. Nganuman, una tungod kay di kita muundang, mabanti kita, ako una-una,
o ang akong pagtuo, God is telling us, ablihan na to itong simbahan. Because anyway, God already knows. He cares for this church. He cares for your church. Kahibalo siya, unsaon niya sa pag-amping sa inyong katilingban. Busa, ablihi ang inyong katilingban, alang sa katawhan nga nanginahanglan, muduol ug mangita sa Dios ni ini nga panahon. Dunay sa kahigayon, last September, sa senior citizen nag-birthday. Niadto sa kasimbahan kay mag-ampo wa pasudla kay pandemic. Dito siya skilled nag-ampo og nimpauli. Last week namatay, gilubong. Guulme nga naminaw sa testimonyo sa anak. Tungod kay nangita siya oportunidad nga makasulod sa struktura nga gitawag simbahan, magampo, malandong, musumbong sa Ginoo, mangita og kusog gikan sa Ginoo. Wa siya pasudla tungod sa pandemic. Karon namatay, igo na lamang ming naguol, nagampo sa banay, nakigduyog sa banay, o gilubong ang patayng lawas sa anak sa Dios. Guol nga senaryo. Ang katilingban nanginahanglan og kadangpan. Let your church be a refuge for people who wants to come and ask and talk to God. Busa man, niini nga panahon, sa katuig na ang minlabay, nagtuog ko, it is now high time to open our doors for people to seek refuge to God and be of service to them. We do this because God cares. He cares for you. He cares for the community. Second, we have a God nga musulay. Sulayan ka. Duha ka butang ang iyang katuyuan sa pagsulay. Aron ipakita sa kalibutan nga ikaw anak sa Dios. Ikaduha, aron ipakita kanimo nga malig-on ang imong pagtuo kaniya. Unsaon man nimo pagsiguro nganing pasar ka sa pagsulay kung wala ka mo testing, o di ba? Ingnan ka sa Ginoo, ablihi ang imong pultahan kay naay mo dangop diha nga akong ipadala. Wa nimo ablihi kay nahadlok ka. This tells you that you still need to strengthen your faith. And that community, that person who wanted to seek refuge and needs ministering presence, you missed it. Busa man ang pagsulay mga igsuon sa bersikulo 6 na atong ibasa sa Ebanghelyo ni Jesus sumala ni Juan ningon dinhi sa bersikulo 6. Mao kini ang iyang pangutana tungod kay gusto niyang sulayan si Felipe. Giingnan ni Jesus si Felipe, tanawa ra go mga tao. Pangitag paagi nga mapakaon nato sila. Nya ningon dayon sa verse 6, ingani ang pangutana ni Jesus kaniya aron sulayan ang iyang pagtuo. Sa karon nga panahon mga igsuon, what if ikaw ang gisulayan? Believer na ka, anak ka sa Dios, naa ka sa poder sa gingharian sa Dios. How are you responding to the test of your faith? The community is in need of you. People are longing for them to come to the body of Christ and have fellowship, worship to the loudest voice that they can magnify the name of Christ. But you missed it. Kaduhang rason nga nung gihimo ni Kristo ang pagsulay kang Felipe, ingani, ingon ko, aron ipamatuod ngadto sa kalibutan nga ikaw anak sa Dios.
Unsao man pagkahibalo sa tibuok kalibutan nga ikaw anak sa Dios. Ikaw rin nahibalo kay hingtago ka. Ikaw rin nahibalo kay nagpundo ka. Ikaw rin nahibalo kay gihikawan nimo ang imong kaugalingon nga muadto og imantala ang plano sa Dios. Ask the Lord, my dear brothers and sisters. If God is asking you to do something and go out, go ahead. God will protect you because He cares for you. Katulong rason, in our experience right now, God wanted you to know. God wanted to teach you a lesson. Sa atong pagsulay, gusto niya nga masulayan, matudluan kita og pinaka-importante nga lesson sa kinabuhi. Ingon pa sila, the best teacher is experience. So why don't you go out and learn? Kining Goyi Ministry ni Pastor Romy de la Merced, pasayloa nga akong kutloon, mga igsoon. Makapadasig, tuig na nga sige og lakaw-lakaw, sigig mantala sa pulong sa Ginoo. Ako una, nag-react ko, dili ba kaha mahimo kang spreader, dili ba kaha mahimong ikaw magdala sa virus ditong dapita. Ang conviction sa pastor, president, leader, ningon siya, God has wanted me to go there to proclaim His gospel and make disciple of all nations. Ug ang saad ningon, maguban ako kung asa ka. Sa ato pa mga igsuon, kung asa ang Kristo, wa may kamatayon dito. Kung asa si Kristo ang iyang pulong, ana ang iyang proteksyon. So nganong dili man nimo sulayan aron mapamatud-an nimo sa imong kaugalingon nga kini nga saad tinuod. I have tested this with myself. Dunay mga risgo nga hitabo ning adto. O salamat sa Ginoo, di man kinahanglan ipanghambog pero salamat sa Ginoo because the Lord is faithful with His promise. Katulo mga igsuon ing ani. If we have a God who cares, we have a God who tests. Doon na po kita'y Diyos nga nahibalo na unsay iyang himuon. Wa pa mabuto ang pandemya, kabalo na siya. Diyos, no? Wa pa mo katag ang virus, kabalo na siya nga mo katag kini. Sa nanaghan ng nangamatay, kabalo siya unsay iyang himuon. Si Felipe, kabalo siya unsay response si Felipe. Pero gusto niyang sulayan si Felipe. Pintaliwala ni Ana, ningon ang Biblia, nakahibalo na siyang daan unsay iyang himuon. Unsa may iyang gihimo? Ipalingkod ang mga tao kasi Felipe di namang gyud siya makakita beyond his own limitation. Ipalingkod, gihinan niya si Felipe, palingkura ang mga tao sa pundok-pundok. Kung may daghang sagbot ug balili, tapuka sila. Because Christ already know He will take advantage of this moment to feed the 5,000 men gathered. Bisan karon mga igsuon, kabalo na siya. Unsay iyang himuon sa pandemya. And He is challenging you to be like Philip, to look beyond your limitation. Nga makakita kita beyond sa atong kakulang, sa atong kahadlok, sa atong kabalaka. Matud pa ni Felipe, bisag walo pa kabulang sweldo, Rabay, kulang ipakaon ani ginagmay ra gyud imong ihatag. Pero unsa ingon ni Jesus, tapuka silang ginagmay, palingkura didto, daghay balili, palingkura sila. O gikuha ni Jesus ang pan nga gidala sa bata, ipasalamatan o gipakaon sila. O niingon siya, kuliktaha ang sobra aron walay usik. Nakakulikta pa sila og 12 kabukag nga sobra gikan sa 5 ka pan og 2 ka isda. Tan-aw haragod. Nakabalo siyang ng daan unsay iyang himuon. What He wanted you is to go beyond your limit. What Christ wanted Philip is to look beyond his limitation. Go beyond because we know God cares. Go beyond because God wanted
you to pass the test. God wanted the world to know nga ikaw anak sa Dios. God wanted nga ikaw mukat-on sa iyang paagi sa pagtudlo uban sa kasinatian. Nakahibalo kita nga ang Dios nakahibalo na unsay mahitabo. He knows best because He is God. So busa ni ining anibersaryo sa UCCP Crossroads Congregational Church. God is telling the church, the leaders, the community, and all other churches listening and joining nining atong panimbahon, makahimo unta kita sa pagtikang ngadto sa unahan aron makapangalagad sa ngalan ni Kristo. Ang UCCP na ay Shalom Center. We can convert that into a facility that is servicing the pandemic community. We can help enhance the Social Concerns Foundation into a foundation that services, kanang mo serbisyo. Dili lamang kanang ilang usual nga mga beneficiaryo. Kundi mahimong servicing a pandemic possible beneficiaries. We have a facility so big. Inyong mga local churches, diha sa inyong mga katilingban, dako kaayo. Tunina o pangayua sa Ginoo, unsay himuon aron ang atong mga pasilidad magamit nga mahimong makapangalagad kita sa mga biktima sa pandemya. Nga kita usab gikuveran sa proteksyon sa himaya sa Dios. Amen. O amen. Nining atak na, muduol kita sa atong Ginoo, diya sa atong mga pagampo, dala ang atong mga pagtagad. Magampo ta. O Dios, nga labing balaan sa nga tanan, may gugmaon o maluluyon, nining atak na amo ikong ipasalamatan sa lain na usab nga adlaw nga imong gidugang sa among mga kinabuhi. Labaw sa tanan, sa gasa sa kinabuhi o Dios, nga imong gilugwayan hantud ni ining mga panahon. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Sa mga butang o mga panalangin nga gidagaya nimo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga sa inadlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Ikaw among kauban, ikaw nagagiya ka namo, ikaw nagahatag ka namo sa dalan nga matulid aron kami o Dios magalakaw subay sa imong katuyuan ug kabubuton. Salamat ining higayon o Dios nga makaduol kami kanimo pag-usab pinaagi ni ining Metro Davao hiniusang panimbahon. Salamat Ginoo nga pinaagi nining maong ministeryo makapadayon o Dios ang imong mga buluhaton, imong misyon, ministeryo, pinaagi sa imong mga kaiglesiyahan dinhi sa Central District. Salamat Ginoo sa mga pastors nga nagpadayon ni ining mao nga programa. Salamat sila mga kinabuhi na o Dios nga ikaw magauban ug magahatag sa proteksyon kanila, magahatag kanila maayong panglawas aron o Dios makapadayon sa pagpangalagad kanimo nga walay mga kakulian. Salamat sa mga matag panimalay Ginoo nga nagasunod ug nagapadayon sa share sa ilahang mga resources, talento aron o Dios kining maong programa moabot bisan pa sa tanang sulok sa tibuok kalibutan Ginoo. Salamat sa imuhang padayon nga pagatiman kanamo pag-amping sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw nagapanalangin sa imong alagad bisan pa sa mga pulong nga mo ang madunggan karon. Hinaot Ginoo nga ang imong mga pulong dili makawang kung dili makakapla gayud o Dios o luna sa among mga kinabuhi. Aron mahimo kini namo nga giya, gabayan, suga diha sa mo ang padayon nga dawig nini kalibutan nga imong gihatag kanamo. Salamat usab og Dios. Ikaw nagapadayon sa paglig-on, pag-uban sa nagkalain-lain namo nga mga buluhaton adlaw-adlaw. Bisan pa o Dios sa among mga kaigsuunan
nga nagatiman kanunay sa imong mga katawhan nga adunay panginahanglan diha sa level sa mga health practitioners. Salamat Ginoo sa inyong mga kinabuhi, mga doctors, nurses, o bisan pa o Dios ang ginas pag-ampo ang among mga kaubanan nga adunay mga balatian sa ilang panglawas nga giatiman karon di sa ospital sa panimalay nila diin man sila karon Ginoo kadtong naa sa mga facilities Ginoo, quarantine facilities Ginoo, panalangin niya og bisitaha sila dinhi mga takna. Salamat usab o Dios sa among makaigsuonan diha sa pag-implementar sa mga balaod ang Ginoo matunhay ang pagpadagan, pagbalakaw diha sa mga balaod nga among pagasundon. Ginoo, salamat kay kanimo sa imong pag-iya kanunay, sa imong kaalam, sa imong grasya, sa imong kaluoy. Ug hinaot ikaw usab mga panalangin sa tanan nga nagadumala dinhi sa amo ang lugar sa Davao, bansa mong mayor, diha sa iyahang mga council members o tanan nga adunay kabahin Ginoo aron nga ang tanan mapahapsay. Salamat o Dios sa ilang mga kinabuhi. Banusab sa amo ang Presidente Rodrigo Roa Duterte, natin kang panalangin kaniya, iyang membros kabinete o ang tanan Ginoo, ng mga opisyalis, mga lideres sa among nasod. Ang usab mga lideres sa iglesia, natin ka usab magauban Ginoo, magagiya kanila, o ang imong kaalam magahari silang kinabuhi o imong pagahong pinaagi sa balang Espiritu Santo. Aron o Dios, ang tanan nilang lakang, pag-una-una o pagbati mo subay gayon diha kanimo Ginoo. Amo silang gisalig na kanimo o Dios, banang pagtuo nga ikaw gayon o Dios maga panalangin o magauban kanila. Ginoo panalangin ang imong mga kasimbahanan nga nagapadayon usab sa pagpalapnag sa imuhang mensahe sa kaluwasan pinaagi sa maayong balita. O salamat o Dios nga imong panalanginan ang matag kongregasyon Ginoo gikan sa Central District ngadto sa Southeast District dito sa mga kabukiran ng mga kasimbahanan o Dios, sa mga pastor Ginoo nga naningkamot usab ng imong makatawhan makadungog gayon sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagpakiguban kanunay kanamo. Naot ikaw nga panalangin kanamo sa amo ang padayon nga pagsimba karon. Nalangin ang tanang parte ni ining panimbahon ug ang tanang nga magadala ni ini Ginoo. Naot nga ikaw o Dios magagiya kanamo kanunay. Amo Ginoong gisalig ang among kahimtang, ang among mga kinabuhi, among mga buluhaton adlaw-adlaw diha kanimo. Sa lain na usab nga semana nga among pag-atubangon. Hinaot o Dios nga ikaw gayon magaiway ka namo gikan sa makatalagman kung nagahangyo kami kanunay sa imong proteksyon. Ibalik na mo ang lungog ug himaya nga nakanimo Dios tungod sa imong kaayuhan padangan sa mga kinabuhi adlaw-adlaw. Ug niini nga takna, salamat Ginoo nga sa 118 years imong gilig-on ug giubanan bisan pa ang Davao City Church sa imong sa ulos sa iyang anibersaryo o Dios. Nga sa iyang 118 years Ginoo mo barong gihapon siya nga malig-on labi na diha tunga-tunga sa syudad sa Davao. Nanangini ang tanan Ginoo nga nagudumala niini mga pastors, council members and officers and the whole congregation of Davao City. We offer to you our lives, and we offer to you our hopes and dreams and plans. Ining tanan among pasaka sa tulong sa imong grasya tungod lamang sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen. O pamati Ginoo, among pag-ampo kanimo.
magampo kita. Dawata o Diyos, kining halad sa imong mga katawhan. Bendisyoni o panalangini ang mga kamot nga naghatag nga malipayon. Ikaw ang tinubnan sa tanan. Busa kami nagapasalamat sa adlaw-adlaw sa among kinabuhi. Salamat usab bisan pa sa kinabuhi nga among gilugayan hantod ni ining taknaan. Ikaw ang among taming, ikaw ang among dalampanan. Busa walay nakulang o Diyos sa among kinabuhi. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. May buntag pag-usab mga kaigsuonan at tuta karon sa atong mga pagtagad sa atong iglesia. Ug alang sa atong pagtagad sa iglesia niining panahona, una sa tanan atong pasalamatan ang atong magwawali, Reverend Wenzel Diholde, atol sa kasaulugan sa ika 118th anniversary sa UCCP Davao City. Usa niini nga takna atong ipaabot ang atoang congratulations, no, sa UCCP Davao City, sa tibuok kongregasyon, sa mga council officers and members, o pinanguluhan sa ilahang mga pastor, Pastor Grace Bangisan, Pastor Edith Ramoso, of course, si Pastor Wenzel Diholde. Sa Dios ang dungog ug himaya. Ato sa pasalamatan sa makanunayon, tungod kay wala gyud siya puas sa pagsuporta ining ato ang maong buluhaton, ang ato ang multimedia director, si Reverend Wenzel Diholde, ban usab sa mga taga-Turil, no? Si Brando Borgonius, saya usab nga panahon nga gihatag aron nga kining maong buluhaton makapadayon usab. Salamat sa inyong mga suporta. Ug ang ato karong liturgies nga gikan usab sa Turil, si Mrs. Rosette Crusit, usa sa atong mga elders diri sa Turil. Ug atong pasalamatan ang choir Wow God sa City Church. Ug atong mga pamilya nga mihatag pod sa ilahang minsay sa awit sa padayon nato nga panimbahon kada Domingo. Ang atong mga kaubang pastor, no, nga suporta kanunay niining maong nga buluhaton, dili gyud mo balibad sa ilang mga assignment. Salamat kay kaninyo. Ug ang tanan nga mga pamilya no, nga nagasuporta usab niining maong buluhaton. Ang mga kasimbahanan nato sa Central District nga nagpadayon usab sa paghatag sa ilahang suporta niining atong mga panimbahon. Ang atong mga kaigsuonan, individual nga naghatag o nagpakig-ambit sa ilahang mga resources aron makapadayon kita niining atong maong buluhaton. O of course, ang ato ang pianista, committed, faithful niining maong buluhaton, si Miss Erica Panotes. O ang tanan nga nahimong kabahin niining atong Metro Davao hiniusang panimbahon. Tanan kay salamat sa inyong tanan. Mando kami Jesus sa gugma ug imong andaman sa langit nun nga mga
magampot. Langiton nga mahan, lisod, kulba, apan ikaw ang among Dios. Nahibalo kami, dili kami gustong sulayan ang imong pagka-Dios. Or hagiton ang imong proteksyon. Apan kung ikaw ang mungon kanamo lakaw, obediently, we will go. Kung ikaw mungon kanamo, gamita kini nga resources aron makaalagad ka sa mga biktima sa pandemya. Lord, teach us. Saan na mo pag-convert sa mga resources, facilities, among panahon nga magamit kini aron atimanon ang mga tao na nahimong biktima sa pandemya. Langit nun nga mahan. Abliha ang among unahuna og kasing-kasing aron makapangalagad kami appropriately ni ining among panahon. Og nga ang kalibutan makaila kang Kristo nga Dios og maluluwas nga ang iyang katuyuan aron sa pagluwas sa daghan. Amen og amen. Ang panalangin sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo manaa kaninyo karon og sa tanang panahon. Amen. Maluluwas kami imong gilukat. O bulahang manluluwas kami imong alagad. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwas ako sa kasalanan, sa